Malasa yun yung lakawan ni karon pagkita nakalaag, ulan pag yun. Ala, si Busuman man eh, nakunsa man na siya diri. Korean restaurant. Tanawa pa kung pormana o, murag apostolis nga humanamang si Mana Santa. Pero tayo sabi, panitaan ko ng buhangan ni Bi. Nah, suman lagi, hindi ko masipiat ba? Nah, nagduko-duko ng mga buwang, usam na ilang ipang buhat. Akan na karugaya lagi mapakaw yun na. Tanawa lagi, bukol lagi wantang na. Dunay pangitabong ako damha, kalit na kong nahulog sa imuha. Sa unang pagkita, kalit kong natulala. Kung nakastapat, permi man diyong mahilo na. Permi kang ginaampo paliho gayag biya. Likayan kong patuloni mo mga luha. Dakong kalipay nga naana kasakuan. Naana po si Bingka girl. Koreano na sad. Pangitabong ako damha, kalit na kong nahulog sa imuha. Sa unang pagkita, kalit kong natulala. Anihang sayo, anihang sayo. Buwag sige naman, duko-duko dia. Siyempre Korean ba? Korean sarada ba no? Saray ka, oh. Timosa kay nag-prepare ko mga kami ang pagkaon dito sulod, oh. Anihang sayo. Nagdit-dit na ni mga buang. Kabalo ba rin na ma-order si Busuman dia? Manghiring ko, Bi. Yate, magduko-duko pa rin masulod dari, ah. Si buntag sa iyo, nga gabiin naman. Aw, nana dyan siguro sa Korean. Saan may gabri? Excuse me sir, tulak lang na sir. Ay, Yati, sorry ma'am. Tulak naman din ni. Yati, usa ganito yun. Buntag sa iyo. Buntag sa iyo. Yati, kuya, mag-greetings nila dari. Buntag sa iyo. Ringan ako ni si Busuman, be. Lala, kusam na sila dia, ah. Kuya, wala ba magampo na, be? Magampo, magalay, magalay, manggod. Mura man sila nasa lasapit. Annyeonghaseyo. Imsa. Purag pamilyar man. Uy, bakal. Ano man buang nga na diri, ah? Isa to. Ay, wala. Ay, na to pansina. Mga una ta. Salamat Busuman ha. Kam ni Jabing ka, girl. Na, kaniron, kabalog rin na mo gamit og chopstick na si Busuman. Pagkinamotor man kayo na sila, ha? Na, tuwarang igawas na mong paypay. Paypayan ba rin na? Paypayan, naroon dali paluto. Usap na, sinog ba? Kung nakastapat, permi man diyong mahilo na. Permi kang ginaampo paliho gayag biya. Likayan kong patuloni mo mga luha. Dakong kalipay nga naana kasakuan. Pura raman dahil naglukot sa dugsuman, ani. Sulog na lang nga musulong sa akong gumawal na taman ng pamitapo. Sa imong pagkagwapa diya man ginay ko. Sa imong pagkagwapa diya man ginay ko. Ang pag-igong makiwala na ko gitunan. Apan nagi sa imong kalit lang nakatunan. Lahiragi basta nakadiris kiliran. Mga problema kay kalit lang
Wala ko'y pakibisa nagmedyo malita. Mas mulalaman noon akong pagiguma. Amot ka ha, wala man dyan din ako dama. Galit na lamang ko kaulog sa imuha. Wala ko'y pakibisa nagmedyo malita. Mas mulalaman noon akong pagiguma. Amot ka ha, wala man dyan din ako dama. Galit na lamang ko kaulog sa imuha. Naghanang kartiyan yung mga bukangan eh. Di kaya ba mapahiran na ng hugaw sa naong? Ugma pa masimula mapahiran na. Alay pangitabong ako damha. Galit na ko nahulog sa imuha. Sa unang pagkita natulala. Pinakas tapat na nilang yumaylo na. Permi kang ginaan. Di kayan kung patuloni mo mga luha. Dakong kalipay nga na anak kasakua. Dunay pangitabong ako damha. Kalit na kong nahulog sa imuha. Sa unang pagkita kalit kong natulala. Sorry dama. Kung nakas tapat permi man yung mahilo na. Permi kang ginaan. Manya! Buang naman eh. Mura naman kung nag-drama dali. Pasig ko dali. Wala lingawas sila restaurant trio. Uy, nama entertainment. Salamat TV Suman ha. Enjoy kayo parang lawa ba? Sus, ikaw pa bing ka girl. Nangandam jud ko para sa imo ha. Hala, aling star oh. Ali diri, pahagka ko be. Ay kabala kay muhanan eh. Akong kasing-kasing nga ikaw nagiganahan. Wag ginawra mga ikaw di padulungan. Ali diri, pahagka ko be. Ay kabala kay muhanan eh. Akong kasing-kasing nga ikaw nagiganahan. Wag ginawra mga ikaw di padulungan. Akong gugma kibalaan, dili ka ang ibiyaan. Di pasakitan kay mao'y sugo sa undugan. Dili na pasagdan na ngay kang pagkaampingan. Permi kang gipangita sa walay kinahinga. Kapuyon sa pagiguma, wala gilisod kay ikaw akong pinangga. Ayaw lang bayagyo na ko kawala. Kay kabaw man kang nadili na ko kaya. Ang na nito. Pero tayo sa anong naman na siya sa Korean restaurant. Hindi mo nakabalong chopstick. Pag kinamot, rumugay na sila ha. Nakas tapat ang iman yung mahilo na. Permi kang ginaang pupaliw gayaw biya.